Tula sa isnantak na buntag na napagato sa mga nagunang tulis ng mga balita karong mga oras ng top story ICC gibasura ang gipangayo sa kampo ni Duterte nga pahugtan ang ID requirements sa mga biktima sa drug war niini. Sa balitang lokal, duha ka lalaki nangalumos sa atol sa Holy Week. Sa mga balitang nasyonal, kapin 2,500 ka mga tao ang nadakpan gumikan sa election gun ban. Sa balitang international, 11 ang patay, lagip na ang tulo ka bata sa nahugnong buildings sa India. Samtang sa mga balitang special bookstore sa US nga dunay kapin sa 9,000 ka mga libro gitabangag ibalhin sa 300 ka mga residente. Sa balitang negosyo, maximum SRP sa karning baboy, gidedma sa kadaghanang kuno sa mga negosyante. Samtang sa mga balitang sports, Minnesota Timberwolves gilampaso ang LA Lakers sa Game 1. Sa showbiz balita, mga Noraniana, gikantahan ng idol sa haya niini. Mga kabombo, maayong buntag ug welcome sa Tanga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes, it's a 21 sa bulan sa Abril tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Franz Pandeleng. Kini usab si Bombo Dario Formento kar pagsubay na sa detalles to nga top story. Gibasura sa International Criminal Court ang gipangayo sa kampo ni kanhi Pangulong Duterte nga pahugtan ang mga gidawat nga mga identification documents sa mga biktima sa drug war sa kaso sa crime against humanity batok sa niskutan. Gitugutan sa ICC Pre-Trial Chamber ang rekomendasyon sa ICC Registry nga mudawat sa nagkaring matang sa government issued IDs susama sa birth certificate, senior citizen card, barangay certificate, driver's license ug uban pa. Dili lamang passport o national ID nga gipangayo sa kampo sa kampo sab ni Pangulong Duterte. Gikanayon usab sa abogado nini nga si Nicolas Kaufman nga kinahanglan pahugtan ang requirements aron nga malikayan ang pagpanikas. Apan gibabagan kini sa mga abogado sa mga biktima ug gitawag kini nga anti-poor. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag para pagsubay na sa mga detalye sa mga balitang lokal. Nakatala og duha ka mga insidente sa pagkalumos sa tibuok kasapampayan sa southeastern Mindanao. Atol sa Semana Santa din na puro nalambigit ang mga naglangoy usab nga unang langoy o nangaligo nga mga lalaki sa giingo nga ilimno makahubog. Sa Tinago Beach Barangay Panggubatan sa Island City samal usa ka lalaki nga gilang si alias Adrian ang nalumos og nakabsa sa kinabuhi sa adlaw sa Pasko sa pagkabana ko kagapong adlaw. Sumala pa sa report sa Coast Guard sa Igacos Station. Paspas nga may respondi ang ilahang team pagkahibalo sa insidente ug gihatagan gilayon kini og CPR ang biktima. Apan wala na kini ginhawa og apulso og gideklara kini nga dead on arrival pag-abot sa balitang balanan. Sa mga paagi usab usa ka insidente ang nahitabo sa barangay Liling Haguni, Davao del Sur. Niadto nga Biyernes Santo ang biktima mao si alias Ernesto 75 anyos nga taga Kidapawan City. Nasayra nga nalumos kini nga samtang naligo sa dagat pasado alauna ang atak na usab sa hapon. Gituhan nga nakainom usab kini og ilimno makahubog og tungod dinhi nagpahimangno karon ang Philippine Coast Guard sa publiko ilabi na karon nga panahon nga kasaulogan sa bakasyonista ug init usab nga panahon nga likayan ang paglangoy kon nakainom dili usab kalimtan ang pagpahimangno sa mga kaubanan sa pagmonitor sa mga kalit nga ulga usab sa kiniyahan aron nga malikayan ang susama nga trahedya. Dugang detalye sa balitang lokala. Nasikop sa usa ka pinasidunggang manhunt operation ang usa sa labi nga gipangita nga kriminal sa Davao del Sur nga nailan lamang sa alias usab nga boya. Ang operasyon nagipanguluhan sa Provincial Intelligence Unit kun PIU ubos sa pamuno usab ni Police Captain Joseph Orobela Pohas ubos usab sa direktiba ni Police Lieutenant Colonel Darwin Taipina. Kauban sa operasyon ang Matanawa Municipal Police Station nga gipanguluhan usab ni Police Captain General Torres. Dikop ubos usab sa supervision ni Police Major Jeff Mara Tercero, Chief of Police ug ang mga elemento usab sa RSOG 11 2nd Davao del Sur Provincial Mobile Force Company o RPSB Cluster 6. Gibugaton usab sa operasyon ang pagdakop ni alias Boy usa ka single usab nga residente sa Matanao, Davao del Sur nga giilang top 4 most wanted persons sa tibuok probinsya. Nadakpan siya pinaagi sa warrant of arrest alang sa kasong murder ilang usab sa article 248 Revised Penal Code nga walay piyansa. Ang mando sab sa pagdakop gi-issue sab ni Honorable Carmelita Sarno Davin, presidente usab o presiding judge sa RTC Branch 18 sa Digo City niadtong Enero 22 sa nakalabay nga tuig. Natultulan og nasikop ang suspetsado sa sitio
Akmarok barangay Adungan na Piko nga sa maong lungsod. Gawas sa warrant na recover sa bagikan sa suspetsado ang mga illegal nga butang sama namang usab sa homemade long firearm nga gitawag nga baliuntod nga adunay duha ka buhi nga bala, usa ka fragmentation grenade, upat ka mga bala usab nga 7.62 mm o kun o line-line nga personal usab nga gamit. Sa karon ang dinakpan og ang tanang ebidensya gidala usab sa Matanawa Municipal Police Station alang sa hustong pagproseso sa dokumento o pagsangat sa dugang nga mga kaso. Samtang pareho usab ang kapulisan sa Davao del Sur sa ilang pagparingkamot sa pagpanlipod sa katawhan o pagpamatuod usab sa o pagpatuman sa buong balaod aron masiguro ang kalinaw ug seguridad sa komunidad. 7 minutos na nakalabay sa lasay sa tagos buntag dugas nga balitang lokal giklaro sa Department of Health nga ang usa sa duha ka mga pasyente nga nataptan sa monkeypox dinhi sa Dakbil sa Davao wala nakapsis kinabi tungod sa mga sakit kundi tungod sa laing kondisyon nga medikal. Sumala sa DOH nga ang pasyente grabe ang pagka immunocompromised nini o posibleng namatay tungod sa dili monkeypox related nga komplikasyon. Nakumpirma sa Davao City Health Office nga adunay duha ka kaso sa monkeypox sa Dakbayan subay sa impormasyon gikan sa DOH Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Ang pasyente kasamtangan nga gi-isolate sa Southern Philippines Medical Center bisan pa man sa paningkamot sa medical personnel usa sa mga pasyente nakapsan sa kinabit tungod sa komplikasyon. Gipasalig usab sa City Health nga padayon nila nga ginamonitor ang tanang na-identify nga close contacts o ipatuman ang mga protocols o response measures batok usab sa monkeypox. Gibalik usab sa CHO ang monkeypox dali nga mapasok pinagi sa suod nga contact sama sa sexual contact, paghalok, pag-akos o paggamit sa kontaminado nga butang o kagamitan. Busa ang publiko gidasig usab nga magpabiling kalmado, magpahigayon sa nga hygiene gamit usab ang sabon o alcohol o likayan ang kontak sa mga hayop o posibleng magdala og virus. Gikumpirma usab sa DOH nga clade 2 variant gihapon ang klase sa virus o wala pay dugang hulga subay usab sa kasamtangan nga datos. Samtang sa laing bahin nagkatigom ang daghang nga debotong Katoliko sa San Pedro Cathedral sa Davao City niadtong Domingo Abril o kahapong adlaw Abril 20 ning kasamtangang tuig aron magsaksi usab sa makalilipay og espirituwal nga seremonya sa sugat. Ang mga selebrasyon nagtimaan sa pagkitaay usab sa mahal nga Birhen Maria ug sa nabanhaw usab nga Ginoong Hesukristo diin usa ka dako nga simbolo sa paglaom, pagtuo og pagkabanhaw usab sa Kristohanong kinabuhi. Gihimo ang seremonya sayo sa buntag diin makapatandog kini og kasing-kasing nga tan-awon usab ang mga deboto nga puno usab sa kadasig og espirituwal nga kalipay samtang misalmot sa mga maong pag-ampo, kanta og tradisyonal usab nga mga rituala. Ang sugat usa sa labing gilauman nga bahin sa simbahan matag Semana Santa nga naghatag kahayag og paglaom human sa kasakit usab sa kamatayon ni Kristo sa Biyernes Santo. Samtang ang mga pari ug simbahan nanawagan usab sa katawhan nga ipadayon ang pagtuo ug pagpasalamat sa Ginoo ilabi na sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ingon man ang mga seremonya usab sa pagkabanhaw naghatag og dakong kahulugan sa kinabuhi sa mga Kristohanong deboto nga gihandom usab ang bag-o nga sugod sa kinabuhi uban sa kalinaw, gugma ug pagtuo usab sa Dios. 10 minutos na nakalabay sa lasay sa Takos buntag dugas nga balitang lokal na sikop sa usa ka koordinasyon nga operasyon sa mga otoridad ang ilang top 9 most wanted persons sa regional level sa Davao Region niadtong Abril 18. Ang suspect ilang si alias Richard na dakpan sa munisipalidad sa Batada, Iloilo. Si Richard nga nagatubag og seryosong kaso nga nalagip sa lascivious conduct, upat ka ihap o sexual assault o pagkadakop nini may resulta sa pinasikaw usab nga pagtinabangay sa mga elemento sa Davao City Maritime Police Station, Bahada PNP o Bata Municipal Police Station sa Western Visayas. Ipasalig sa kapulisan nga ang ilahang kampanya batok sa mga wanted persons magpadayon aron nga masiguro ang hustisya o proteksyon sa katawan. Samtang ang nasikop nga suspetsado gidala sa kustodiya sa Batada PNP. Ingon man giandam ang legal nga mga lakang alang sa iyang pagbalik sa Davao aron nga tubangon ang mga kaso sa isang at bato kaniya. Gipahibalo sa Department of Public Works and Highways kung DPWH nga usa ka dako nga milestone ang naangon sa Davao City Bypass Construction Project human magkonektara na ang norte og habagatan usab nga tumoy sa northbound tunnel. Kini gipahimiton usab ni DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain atol sa iyang pinakabagong update usab sa proyekto. Ang northbound tunnel kabahin sa 45.5 km 4-lane bypass road
gitukod aron na mas mapadali ang biyahe og mo paminususab sa trapiko sa Davao City. Samtang nagpadayon ang pagkalot usab sa southbound tunnel, nahumanan na ang 91% usab sa trabaho nga pag-ukay usab ug adunay 202 ka metros usab na lang ang kulang sa pagkonektara. Gisad usab sa DPWH nga padayon ang ilang pagpaningkamot aron mapadali usab ang paghuman sa mao nga pinakataas nga Roda Mountain Tunnel sa tibuok Pilipinas. Gilauman nga kini makatabang sa mas epektibo nga transportasyon, pagpadasig sa ekonomiya o pagserbisyo sa katawhan sa Mindanao. Dugang sa nga balitang lokal ng Liki o nidahili ang yuta sa sitio Kaigtan, Barangay Sangay sa lungsod sa Malita, Davao Occidental ni ato Abril 20 kung kagahapong adlaw. Human nga miigo ang 5.8 magnitude nga linog nga naitabo sa Sultan Kudarat. Ang kali nga linog mi sangpot sa mga paglihok sa yuta nga nagbilin og kadaot ngadto sa kiliyan sa mga dapit sa mga hulagway nga gipaambit sa usa ka netizen. Klaro nga daghang mga punuan og tanom ang nangatumba tungod sa pagdaili sa yuta. Sumala pa sa uploader, gikan sila nag-hike uban sa ilang nga grupo apan napugos sila sa pagpundog mikan. Dili na sila makatabok pabalik tungod sa mga cracks o gilap doon sa nangaliking yuta. Nunot pa man ini gisiguro sa mga otoridad nga mamahimong prioridad ang kaluwasan sa mga residente sa nasutang lugar samtang ginasusi ang hinungdan o lawong epekto sa maong kaliko sa yuta. Gipay mangnanusab ang publiko nga magmatngon og mag-report gilayon ngadto na sa mga otoridad kung adunay kalit nga mga pagbago sa yuta ingon man peligro nga posibleng mo resulta sa landslide o duga nga kadaot. 13 minutos na nakalabay sa lasay sa Antaklas Buntag para pagsubay na sa mga detalye sa balitang nasyonal. Ikabutiyag nga mokabat sa 2,500 ka mga taong nadakpan sa Philippine National Police gumikan sa pagsupak sa election gun ban. Gipayag sa National Election Monitoring Action Center sukad Enero 12 hangtod Abril 19 ni kasamtangan nga tuig mokabat na sa 2,529 ka mga gun ban violators ang ilahang nadakpan. Sa nisgutang ihap 18 ang nagikan sa PNP, 14 sa mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines o 12 ka mga foreign nationals o 2,418 ka mga sibilyan. Nakumpiska gikan sa mga violators ang 2,603 ka mga armas, 2,350 ang gagmay nga mga armas o 27 ka mga airsoft o 101 ka mga replika sa 60 ka mga bomba o 9,451 ka mga bala. Samtang sa laing bahin nagipamahayag sa Department of Education kung DepEd nga sa June 16 ni kasamtang tuig ang pag-abri usab sa klase sa tanang pampublikong tulunghaan sa nasudod sa school year 2025 hangtod 2026. Kabahay matud pa kini sa pagbalik sa kanhi schedule sa pagtunga usab sa dihang wala pa ang pandemic. Subay kana sa Department o DepEd Order number 12 series of 2025. Mulong usab ang school year hangtod sa Marso 31 sa 2026 nga maglangkob usab sa 197 ka mga adlaw sa klase kauban ang mga aktibidad sa end of school year rights. Gikatak daw usab ang enrollments og brigada eskwela gikan sa Hunyo 9 hangtod sa Pitsa 13 usab sa maong bulan. Usa ka semana sa dili pa ang formal nga pag-abli usab sa klase. 15 minutos na nakalabay sa lasay sa Antaklas Buntag dugas nga balitang nasyonal posibleng gikan sa China ang tulo sa 5 ka mga underwater drone nga nakaplagan sa kadagatan sa Pilipinas sukad sa tuig 2022 hangtod tuig 2024. Gipahayag ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad sa gipayag usab nga forensic examination nga adunay 55 hangtod na sa 80% ang posibilidad nga ang naiskuta mga drones ang gilusa sa China. Nailakip sa nadiskubrihan ang Iridium transceiver nga adunay serial number nga nagagikan sa kumpanyang HWA Create nga nahimutang sa Beijing, China. Telecom SIM card o battery pack nga adunay tatak nga China Electronics Technology Corporation. Ang naiskuta nga mga sea drones ang nakaplagan sa Ilocos Norte, Zambales, Cagayan, Misamis Oriental ug Masbate. Samtang sa bahin nagipamahayag nga usa sa mga nag-unang misyon sa Philippine Army ilabi na ang 2nd Infantry Division sa probinsya usab sa Rizal ang dali nga paglihok aron suportahan kung gikinahanglan ang sentro sa panggobyerno sa National Capital Region kun NCR. Gipamahayag usab kini ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa iya nga pagtambong sa ika-49 nga anibersaryo usab sa 2nd Infantry Division nga gipahigayon sa Camp General Mateo Kapinpin sa Tanay, Rizal. Importante ang papel sa 2nd Infantry Division gumikan kay duo lamang ang kampo niini sa NCR.
Samtang dugas to kabalitang national aminado ang Philippine National Police nga dakong hagit sa pagmonitor nila sa ransom money sa pamilya sa mga Chinese nga nahimong nga biktima sa kidnapping ang pamaagi sa pagbayad sa mga sindikato. Biguwa nga naglevel up na usab kuno ang mga kidnapping group sa pagdawat og ransom gamit ang cryptocurrency ug online platform. Gipamahayag ni PNP spokesperson Brigadier General Gian Fajardo nga dili lamang kini sa kaso sa Chinese steel magnate nga si Anson Cue apan lakip na usab ang ubang Chinese national nga gipandagit. Duga pa nini nga lisod sundan ang money trail sa higayong cryptocurrency na ang ginagamit gumikan kay gikinahanglan pa nga moagi sa legal nga proseso sama sa pagkuha og search warrant aron nga makita ang mga transaksyon. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag o karapagsubay na sa mga detalye nga balitang internasyonal. Dili mo sa 11 ka mga taong namatay, lakip na ang tulo ka mga bata sa diyang nahugno ang pilianang building sa northeastern nga bahin sa New Delhi. Nahitabo ang insidente sa usa ka distrito nga nag-unang pinuyanan sa mga trabahante. Ikabutyaga 11 ang patay samtang 11 usab ang naluwas o gidala sa ospital. Samtang walay opisyal nga report sa hinungdan sa pagkaugno sa nasamit sa mga gambalay apan gitudlo ni Delhi Minister Kapil Mishra nga ang pagpasagad sa lokal nga kagamahanan nga gipangunahan sa kalabang nga partido nga nahimong hinungdan sa pagdaghan sa mga illegal nga building. Sumala pa nga ang upat ka anda nga building ang hagsa og sagad na hitabo sa India gumikan sa huya nga istruktura nga gipuy-an sa mga residente sa dako nga syudad. Dugang detalye sa balitang internasyonal. Patay ang upat ka tawo sa diha nga nasablay sa linya sa kuryente ang gisakyang gamay nga eroplano sa Illinois. Gipahayag usab sa kapulisan nga gikan sa Wisconsin ang mga biktima sa kaysab sa single engine plane sa diha nga kini ang nahagsa. Subay sa investigasyon, nasablay sa kable sa kuryente ang eroplano hinungdan sa pagkahagsa niini. Naabot usab sa lugar ang Federal Aviation Administration kauban ang National Safety Board aron mohimo og halawong pausab nga investigasyon. Dugas ng balitang internasyonal gibag-o sa Africa Centers for Disease Control and Prevention o World Health Organization ang Continental Response Plan sa impacts aron nga matubag ang padayong pagkuyanap nini sa nagkanang bahin usab sa kalibutan. Ang impacts ang usa ka viral disease nga mutakod sa tawo nga nagkatag o nakahatag og sakit og grabing mga samad. Niadto 2024 gideklara sa Africa CDC o WHO ang impacts nga usa ka public health emergency gumikan sa paspas ni pagkuyanap. Sa Africa, paspas sa mga nagkadaghan ang kaso sa impacts gikan sa Democratic Republic of Congo. Padulang kini sa sidlakang bahin usab sa nasod lakip na ang South Africa o Zambia. 19 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag karapagsubay na sa mga detalye ng balitang espesyal. Ikabutiyag nga usa ka talag sa makita sa Chelsea, Michigan. Usa USA sa diha nga mihimo og bayanihan nga mosubra sa 300 ka mga residente aron nga motabang sa pagbalhin ang nahimutangan sa usa ka bookstore og usa-usa nga gikuha ang libuan ka mga libro pinagi sa Human Chain. Ang Serendipity Books usa ka independent bookstore nga gipanag-iyahan ni Michelle Toplin ang mibalhin sa ubang lokasyon nga dili lamang halayo sa kanhini nga lokasyon. Inay mo gamit og moving service na nawagan ang tagiya og mga volunteers o wala usab kini napakyas. Misal mo siniskutan kalihukan ang halos makaba sa 300 ka mga tawo usa-usa nga gipasa ang 9,100 ka mga libro hangtod nga makaabot kini o nakaabot kini sa bag-ong pwesto sa bookstore. Wala miabot og duha ka oras ang pagbalhin sa libro og nagpakita nga ang paghiniusa ang adunay gahom nga mahimong gaan ang bugat nga himuonon. Detalye na sa balitang negosyo. Gamay lamang ang misunod sa maximum suggested retail price kun MSRP sa karning baboy matud pa usab sa Department of Agriculture kun DA. Kaniadto nga bulan usab sa Marso gipatuman sa DA ang MSRP sa karning baboy sa kantidad nga 350 pesos matag kilo sa pigi o kasim og 380 pesos matag kilo usab sa liempo og 300 pesos sa ulo. Gipahayag sa DA nga 10% lamang sa mga nagbaligya usab ang misunod sa MSRP. Gumikan niini nagpasidaan si DA Undersecretary Dante Palabrica nga gikinahanglang sundon sa stakeholders ang kasabutan sa MSRP aron dili na magpatuman pa og mas kusog nga market interventions. Isip kabahin usab sa mas dugay nga solusyon, mugasto ang gobyerno og 1 billion peso aron subli nga mapadaghan usab ang mga baboy sa nasud. Tubong sa DA nga mapadaghan ang populasyon sa baboy sa nasud og mukabat sa 14 million sa tuig sa 2028 gikusab kana sa 8 million sa kasamtangan.
Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 56 pesos and 8 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 34 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 20 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 18 centavos. Samtang sa atong euro 64 pesos and 29 centavos. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taklas buntag para pagsubay na sa details sa balitang sports. Gipildi sa Minnesota Timberwolves ang Los Angeles Lakers sa score nga 117 kontra sa score nga 95 sa Game 1 sa ilang Western Conference first round playoff series. Nanguna si Jaden McDaniels sa Timberwolves nga adunay 25 points sa mikamada usab si Anthony Edwards og 22 points, 8 rebounds og 9 assists. Bisan pa mga nakauna ang Lakers og 7 ka puntos sa unang quarter apan mibawi gilayon ang Timberwolves og hangtod sa 27 points. Bisan pa man sa 37 points ni Luka Doncic og 19 or 19 points ni LeBron James, naglisod gihapon ang Lakers nga makabalik og wala naka-adjust sa physical game sa Timberwolves. Sa showbiz balita, mihatag og tribute ang mga Noranian sa hayaw usab ni Atigay sa Heritage Park sa Taguig City. Gikantahan sa mga naisgutan ang superstar ng buhay ko. Mikanta usab og kahit konting awa ang ilang impersonator sa Binora Honor nga si Atigay. Pag kahuman usab niini miatubang nga og nagpasalamat sa mga Noranian si Lotlot de Leon gumikan sa pagmahal sa iyang inahan ug sa ilahang managigsuon. Dugang pa niini kung dili sa mga fans wala usab ang iyang inahan. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag ato nga balikan ang mga nag-unang tulis ng mga balita karong mga oras sa top story. International Criminal Court gibasura ang gipangayo sa kampo ni Duterte nga pahugtan ang ID requirements sa mga biktima sa drug war niini. Sa balitang lokal, duha ka lalaki nangalumos atol sa Holy Week. Sa ato nga balitang national, kapin sa 2,500 ka mga tao na dakpan gumikan sa election gun ban. Sa balitang international, 11 patay, lakip na ang tulo ka mga bata sa nahugnong buildings sa India. Samtang sa ito balitang special bookstore sa US nga adunay kapin sa 9,000 ka mga libro kita mga palhin sa 300 ka mga residente. Sa balitang negosyo, maximum SRP sa karning baboy gidedma sa kadaghanan matud pa sa mga negosyante. Samtang sa ito balitang sports, Minnesota Timberwolves gilampaso ang LA Lakers sa Game 1. Sa showbiz balita, mga Noranian gikantahan ng idol sa haya ni Ini. 24 minutos na nakalabay sa alas 6 sa taklas buntag mga kabombo mo naglangkob sa mga Bombo News and Views Morning Edition adlaw karon nga Lunes it's 21 sa bulan sa Abril tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Franz Pandeleng. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karong panahon